mga igsuon ko diha ni Kristo. Sa di pa ko magsugod sa ako ang hamubo nga wali, may mo ba muhangyo ko ninyo, lingiya sa ang inyo mga tapad? Kunya ing na dayon, sa di pa ta mo tangka sa lamisa, maayo nga kita mutambong sa misa. O sige, ing na dayon. Mga igsoon, nagpiesta ta tungod kang Senyor San Vicente Ferrer. Kung wa si Senyor San Vicente Ferrer, why piesta sa Maribuho karong adlawa? Amen? So, mga igsoon, kanunay jud ko magpahimang no, kung mamiesta ta ug mukaon nga dili mo simba, tabla ra nga mitambong tag birthday party nga wa ta makikita sa birthday celebrant. Oh, so karon kung naay mamista sa inyong balay, pangutan adayon, misimba na mo? Kung wa pa mo simba, ayaw pa kan-a. Sa Ebanghelyo ning Dominguha, nadungog nato sa Jesus, gisultian ko kamo niini aron ang akong kalipay mainyong kalipay. Ug nga ang inyong kalipay mahingpit. Ang kalibutan karong panahuna uhaw sa kalipay. Daghan ang nangita og kalipay gikan ni bisan kinsa. Sa bisan unsang paagi ug sa bisan asang dapit. Apan ang Ebanghelyo, mga igsuon, nagtudlo kanato karon nga ang tinuod nga kalipay ato lamang makaplagan diha kang Jesus. Ang atong kalipay dili gyud mahingpit kun kini dili magagikan sa Ginoo. Busa niining Dominguha, mangutan nata kang Jesus, Ginoo, unsa man kining kalipay nga imong gisulti kanamo? Unsa man kining kalipay nga anaa kanimo ug buot nimo nga among maangkon aron nga ang among kalipay mahingpit? Ato masabtan mga igsuon diha sa Ebanghelyo nga ang kalipay ni Kristo simple kaayo. Ang atong kalipay komplikado. Apan ang iya simple kaayo. Unsa man kini nga kalipay? Ang akong amahan nahigugma kanako. My father loves me. Naa diha ang kalipay ni Kristo. Kinsa may dili malipay kun higugmaon. Kitang tanan. Basta na ay mahigugma na to, malipay ta. Ilabi na gyud kun ang nahigugma na to, mao ang atong Diyos Amahan nga tua sa langit. God is love. He is the fullness of love. Ang kinatibuk-an sa gugma, mao'y nahigugma kanatong tanan. Siya ro, og dili pata malipay ana. Jesus rejoices in this, that the Father loves Him. Pero mga igsuon, ang kalipay ni Jesus wala matapos diha. Siya mingon, the Father loves me, and with the Father loving me, I also love you. Wow! Kini mao ang iyang kalipay. Gugma nga nadawat o gugma nga ipaambit. That is the joy of Christ. That makes joy complete. Ang makasubo mga igsuon, kay daghan ka nato mapakyas aning dapita. Gusto ta nga higugmaon ug malipay ta nga kita gihigugma. Pero ang pangutana, makamao ba kita
magpaambit sa maong gugma ngadto sa laing tao? Very often, our experiences of being loved turned into selfishness. Gigugma ko, o kining maong gugma, ako rani. That is selfishness. Ngano ko din taon, nga ako mangipanghatag kining maong gugma sa uban. Mao nang dilita hingpit nga malipay. Ngano man, tungod kay hakugman ta sa gugma. Gipasaylo ko. Ang pangutana, makapasaylo basab ko sa uban. Gisabot ko o gidawat ako sa akong pagkaako. Ang pangutana dong, imo ba pod nga gisabot o gidawat ang laing tao? The gift that I have received, being loved, forgiven, and understood, do I deal with others in the same way? Mapausano natong dawaton, mga igsoon, nga sa dagang igayon, wala kita magpaambit sa gugma nga atong nadawat. Ang gugma muhunong diha kanato. Selfishness will never give joy. Remember this. The surest formula of being unhappy is selfishness. Basta ang tao saputon, basta ang tao diskumpiyado, sigig kasuko, labing siguro ang maong tao laog, hakog. When selfishness rules, there is no joy, only hatred. But when there is generosity, when love circulates, there is joy all around. Si San Agustin, mao'y nag-ingon ani, find out how much God has given you, and from it, take what you need. The remainder is needed by others. Again, the idea is what we receive from God is not only meant for us. It is meant to be given. So mga igsoon, muhangyo ko ninyo, lingyas ang inyong mga tapad, be. Unyaing na, kundo na kay sobra, panghatag ha. Okay, nadungog ba ninyo? Kundo na kay sobra, panghatag. Kay ang sobra, dili para imuha, para na sa uban. Mao nay sekreto sa kalipay. Okay? In the gospel, Jesus said, there is no greater love than this, for one man to give his life for others. Okay? Wala nay gugma nga makalabaw ani sa usa ka tawo nga muhatag sa iyang kaugalingon para sa uban. The important word here is paghatag. Daghan nato ang pakadak-an ang pagdawat. Pero para sa Ginoo, ang labing importante mao ang paghatag. Ang paghatag maoy magdala og kinabuhi sa daghan. Kita kanunay ang atong concern pagdawat, mao nang why kinabuhi. Mao nang dili ta mag malipayon. Abi ninyo, ang usa ka relasyon mabuhi kung naa ang paghinatagay. For example, check your relationship with God. Sa inyong relasyon sa Ginoo, matagduol ninyo sa Ginoo, unsa inyong giunahuna? Di ba? Makadawat. Wag ita makahuna-huna o hatag sa Ginoo. Ang ato, kanunay tamuduol niya aron mangayo, aron makadawat. So our concern is, unsa may ako nadawat sa Ginoo? Unsa man po'y wa na ako madawat sa Ginoo? Pero have you ever asked ourselves, Lord God, unsa man kahay angay na kong ihatag nimo? Aron sad, Lord, malipay ka na ako. This is the same thing with relationships of husbands and wives.
Kamu mga magtiayon, unsa may inyong kanunay concern, unsa may kanunay inyong gihuna-huna, unsa may ako nadawat gikan sa ako ang kapikas? Nagunahuna ba pud mo, unsa may akong ihatag niya, aron siya malipay? Ah, tanawa ninyo na ha? Daghan na bang higayon kung mag-away na, unsa may itong isulti? Oh, huwag man ako na madawat ni mo ba? Huwag man ka makahatag na ako, ana, sa akong gusto, sa akong gipangayo, huwag na ako madawat ni mo. Tanawa, there is no happiness in your marital relationship because each one is thinking of receiving. Huwag kita magunahuna unsay atong mahatag. And the same thing also happens with our friends. Sa atong mga igala, sa kanunay magunahuna ta, unsay atong madawat. Wa ta magunahuna, unsay atong mahatag. Bisan diha sa atong kinabuhi sa parokya, di taganahan mo apil o mga kapunungan, undok, kalihukan sa parokya. Kay ngano, atong magunahuna, unsa may akong madawat, ana? Unsa may po akong makuha, ana? Nindot unta, kung mangutana ta, unsa may akong ikatampo, mao nang kinahanglan ko mo apil, aron na ako'y ikatampo. Maapil ko sa kalihukan sa CWL o kaha sa Couples for Christ o kaha sa lingkod sa Panginoon, magunahuna ko unsa may akong ikatampo nining maong pundok aron sila mabulahan usab kanako. Mga eksyon, agig panapos ning maong wali, mangutana ko ninyo, gusto ba mo malipay sa inyong kinabuhi? Okay. Kung tinuod na, kinilay hinumdumi, God the Father loves you. Don't forget to share that love to others.